Sa ngalan samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsoon, nga nakalapas ako og dakuyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
sumampo kita. Amahan nga naa sa mga langit, ilhunuta namo nga Dios ang imong buktong anak, bisan diha sa kaubos sa iyang kinaiya nga tawhanon, ug simbahon namo ang santo ninyo nga among Ginoo nga gamhanan, bisan diha sa kahuyang sa iyang pagkabata. Himua nga magsunod kami kaniya, sa matinud-anon nga kasing-kasing, tabangi kami sa pagdawat uban sa kahinangop sa usa ka bata, sa iyang gingharian dinhi kanamo, ug sa pagdangat sa ganti nga gisaad alang sa mga mapaubsanon. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Juan. Mauray makabuntog sa kalibutan ang mituo nga si Jesus mao ang anak sa Dios. Ang mianhi mao si Jesucristo ug nailhan ang iyang pag-anhi pinaagi sa tubig sa pagbunyag kaniya ug sa dugo sa pagkamatay niya ug dili sa tubig lamang kundili sa tubig ug sa dugo. Ang Espiritu mismo misaksi nga matuod kini, kay ang Espiritu kamatuuran man. Adunay tulo ka saksi, ang Espiritu, ang tubig, ug ang dugo, ug nagkauyon kining tulo. Kung tuuhan nato ang pagsaksi sa tao, labi pang tuuhan nato ang pagsaksi sa Dios, ug kini ang iyang gisaksi bahin sa iyang anak. Busa kadtong nagtuo sa anak sa Dios, nagmatuod niini diha sa iyang kasing-kasing, apan ang wala mutuo sa Dios, nag-isip nga bakakon ang Dios. Kay wala man niya tuuhi ang gisaksi sa Dios may tungod sa iyang anak. Ang gisaksi mao nga ang Dios naghatag kanato sa kinabuhing walay katapusan ug anaa sa iyang anak kining kinabuhia. Ang midawat sa anak may kinabuhing walay katapusan. Ang wala mudawat sa anak sa Dios wala makabaton sa maong kinabuhi. Gisulatan ko kamo niini aron kamong tanan nga nagtuo sa ngalan sa anak sa Dios, masayod nga kamo, may kinabuhing walay katapusan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa Diyos. Daigang Ginoo, O Jerusalem, daigang Ginoo, O Jerusalem. Jerusalem, daigang Ginoo, O Jerusalem. Himaya ang Ginoo, O Jerusalem, himaya ang imong Dios, O Sion. Kay gilig-on niya ang mga trangka sa imong mga ganghaan. Iyang gibendisyonan ang imong mga anak
diha kanimo. Daigang Ginoo, iya kang gihatagan og kalinaw, sulod sa imong kautlanan. Gibusog kaniya sa labing maayong trigo, misugo siya sa kayutaan, makusog nga midagan ang ilang pulong. Daigang Ginoo, o Jerusalem, daigang Ginoo, o Jerusalem. Gisangyaw niyang iyang pulong kang Hakob, ang iyang mga lagda ug ang iyang kasuguan kang Israel. Wala siya maghimog sa maniini sa binsan unsang nasmud. Wala niya ipahibalo ang iyang mga kasuguan ngadto kanila. Alleluia. Daigang Ginoo, o Jerusalem, daigang Ginoo, o Jerusalem.
Itlogikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Usa ka higayon ni ana, didto si Jesus sa usa ka lungsod, diin may usa ka tawo ngahon. Sa iyang pagkakita kang Jesus, mihapa siya sa iyang atubangan, og nagpakiluoy, nga nag-ingon, Sir, kung buot ka, makaayo ka kanako. Unya gihikap siya ni Jesus og giingnan, buot ako, mamaayo ka. Diha-diha naayo ang sanlahon. O gisugo siya ni Jesus, ayaw kidi isugilon kang bisan kinsa, kundili lakaw dayon ngadto sa pari og pagpahiling kaniya. Unya, paghalad, sumala sa gisugo ni Moises, aron pagmatuod sa tanan nga maayo ka na. Apan mikaylap hinuon pag-ayo ang balita mahitungod ni Jesus, ug daghang mga tawo nangadto sa pagpamati kaniya, ug aron maayo ang ilang mga balatian. Apan miadto si Jesus sa mga dapit nga awaaw, ug didto nagampo siya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. On behalf of the province of Santo Niño de Cebu, Philippines, headed by our Prior Provincial, Reverend Father Andres Rivera Jr., OSI, and the Basilica Minori del Santo Niño de Cebu, ako kamong gi-welcome nining atong gihimo karon nga opening salvo alam sa tuang pagpangandam sa kapistahan sa balaang bata ang Senyor Santo Niño Pit Senyor. Pit Senyor. Dili man kita kaila, ilabi na nga gitaptapan ang atuang mga hitsura, apan dako ang akong kalipay sa pagkakita kaninyong mga devotos ni Senyor Santo Niño. Nining panahon sa pandemya, og niining bag-ong ni kaylap nga virus variants sa COVID-19, laing kabalaka o kahadlok ang niturok sa hunahuna sa kadaghanan. Epekto sa pandemya, nidatog kanato o kalisdanan, na bag-o ang dagan sa kalibutan, apan natong pagtuo kang Santo Niño, nagpadayon o walay kabag-uhan. Pit Senyor kanatong tanan. Ang nga magpasalamat kita nga bisan niining lisod nga kahimtang ania kita nagahiusa dinhi diin nakaplagan ang imahin sa Santo Niño 456 years ago. Busa karong adlaw atong ablihan ang ika-456 nga pagsaolog sa kapistahan sa balaang bata, si Senyor Santo Niño, ang batubalani sa gugma. Kapugngan pangbaha, nungka ang atong pakigugma kaniya. Maski si corona, dili makapugong sa tuang paghigugma sa balaang bata. Pit Senyor sa mga niya dinhi. Senyor sa mga niya dinhi.
Apan sa mga wala dinhi, ilabi na ang atong mga senior citizens o ang mga kabataan nga gidid-an sa pagawas sa ilang panimalay, mga lolo, mga lula, mga dudong, mga inday, ayaw lang kaguol o wala ang inyong presensya nining takna. Ang tanang misa naka-live streaming sa media outlets para makasimba ka. Ang inyong mga intentions, mga petitions, diha ibungat na. Mga immigrants, mga OFWs nga naminaw kanato karon nga aduna nauntay ticket apan wala makauli. Atong makaigsunan nga adunay balatian og sa tanang lihalin natong makaigsunan. Pit Senyor para kaninyong tanan. Subo man nga dili tanan makaanhi. But this year is a good year for all of us Filipino Catholics all over the world because we are celebrating the 500 years of Santo Niño's arrival in our land. That alone makes 2021 a year to be joyful, a year to be grateful, because we are blessed with the presence of the Father in our journey of faith through the image of Santo Niño. We are grateful because this faith has made us strong, especially in times like this, when we have nothing else but our faith in God that keeps us going. Para kanako, the image of Santo Niño is a beautiful icon of God's love for all of us. It's indeed a symbol of faith. Ang hagit kanato, may we share this gift of love to our youth, our future missionaries of faith. Kining tuig 2021, Year of the, kaibaw mo? Unsa ning tuiga? Year of the? Ha? Di na ko maklaro. Ang akong nadunggan kay murag Year of the X daw. Ha? Year of the Ox, no? Dili Year of the X. Kalimtan na ni mga X. Ha? Dugar mo giblak ana. Di pag ka mo tagam. Sa mga singles diha, bahala nag-why love life, basta padayon gihapon ang life. Kay ang life, ang kinabuhi, gasa sa Ginoo. Busa, kaakuhan nato nga ato kining ampingan. Unsa gani to ang life? Unsa gani ang kinabuhi? Usbo nako, gasa sa Ginoo nga atong ampingan. Niining panahon sa COVID, mag-amping kita sa tuang kinabuhi. Pinaagi sa pagsunod sa mga lagda sa maayong panglawas. Maong kinahanglan magsuot kita kanunay og face mask, face shield. Unya atong i-observe kanunay ang social distancing. Sa tanang mga frontliners, ug ilabi na sa atong makaigsunan nga na COVID, ato silang hinumduman ug dili nato sila hikalimtan. Pit Senyor para sa ilang kaayuhan. Nasinati nato ang tuig sa pandemya, but it doesn't matter. What matter most is that this year, 2021, is a very special year for all of us. Sa ako nang gikaingon kaganiha, atong gisaulog ang ika-500 nga tuig
sa pag-abot sa imahe ni Senyor Santo Niño nga maoy threat sa hiwi nga pagtuo. Ang pagtuong pagano nga gisaksihan sa atong makitigulangan more than 500 years ago, gihulipan sa pagtuong Kristiyano og usa kini kadakong milagro. Daygo nato ang Santo Niño, pulong pa sa Salmo, dayga ang Ginoo, Jerusalem. Daygo nato kanunay ang Santo Niño, pinaagi sa tuang pagtuo. Sa Ebanghelyo, tungod sa pagtuo sa usa ka sanlahon, siya naayo sa iyang sakit. Sa panahon ni Kristo, ang sanlahon sinalikway sa katilingban, isolated, og naka-quarantine usab sila. Bisan pa sa kalisod sa iyang kahimtang, apan ang maong sanlahon wala nawagtangan og paglaom. Iyang giila nga sa Jesus, makaayo kaniya. Ang iyang pamaagi sa pagampo, wala siya ni diretso pagpangayo nga ayohon siya. In short, dili siya demanding. Niingon siya, "Sir, kun buot ka, mamaayo ako." Dili parihas nato. Diretso lang og ingon, "Lord, hatagi ko ani. Gai ko ani." Kung dili makadawat, luodayon. Apan ang sanlahon, adunay pagtuo, nag-agad sa kabubuton sa Ginoo, kung buot ba kini nga muayo kaniya. Mga igsoon, maanindot unta nga sa matag adlaw nato nga pagkinabuhi, mag-agad kita sa kabubuton sa Ginoo. Sumala pa sa unang pagbasa ni San Juan, katong nagtuo sa anak sa Dios, nagmatuo sa iyang kasing-kasing. Aber, eksamina kuno ang imong kasing-kasing. Basin, gabuot-buot ra na. Unsa naman ang atong pagtuo sa Ginoo? 1/4 appear o disappear. Sa atong pagtuo, giunsa man kini pag-apply sa atong pagkinabuhi diha sa katilingban. Ati, nituo ka sa Dios, apan ngano man nga inig-uli nimo sa inyo human og simba, hitat silang gihapon ka. Sunod na? Tabian? Kay bao lagi mo, chismosa. Pero nganong walay kabaguhan? Kuya, nituo ka sa Dios, apan ang imong asawa o ang membro sa imong pamilya, imo lang gidaog-daog, gipasagdan o gipasakitan. Nituo ka sa Dios, apan kung adunay bulingit nga niduol nimo o mga tao nga nang imo lang labyan with matching iyo. Nituo ka sa Dios, apan walay pagtahod sa ginikanan. Huluganon ang atong pagsaulog sa kapistahan ni Senyor Santo Niño, kung atong pagtuo may sama sa kinaiya ni atong sanlahon nga andam mudawat sa kabubuton sa Dios sa atong debosyon. Sa mga pag-ampo nato nga gihalad, ato untang pangayoon kang Santo Niño, unsay angay nakong buhaton aron mamaayo
ang sanla sa akong kinabuhi nga maoy nakapalayo kanako gikan kanimo. Sa problema nga giatubang sa katilingban karon, unsay angay nakong buhaton aron makatampo ako alang sa pagtapos nining virus nga nagsamok sa katilingban. Sa tanan natong mga kabalaka, mga pagantos, mga pagsulay, Santo Niño, tabangi kami. Viva Pit Señor kanatong tanan! Right for the proclamation and installation of the Hermano and Hermana Mayores for the Fiesta Señor 2021. Please remain seated for the proclamation and installation of the Hermano and Hermana Mayores for the Fiesta Señor 2021. We now listen to the reading of the appointment document by the Rector of the Basilica Minore del Santo Niño de Cebu, Reverend Father Pacifico Nohara OSA, from the province of Santo Niño de Cebu, Philippines, Order of Saint Augustine. Order of Saint Augustine, Basilica Minore del Santo de Cebu, Mater et Caput, existit Ecclesiarum Insularum Filipinarum, Ecclesiarum Insularum Filipinarum, since 1565, to whom this presents me come. Whereas the devotion to the Santo Niño de Cebu officially began with the image's enthronement in the first church, which was erected in its honor. The occasion was celebrated with a procession, a fluvial parade, and a Holy Mass said by Father Andres de Ordanita OSA. After the Holy Mass, the Cofradia del Santo Niño was founded, patterned after that of St. Augustine's in Mexico, with Don Miguel Lopez de Legazpi as its first Hermano Mayor, promoter and chief member. And whereas the purpose of the Cofradia, which has to this day remained substantially unaltered, is to observe, sanctify, and celebrate solemnly a feast day each year. Therefore, following the Augustinian tradition, the Augustinian friars of the Basilica Minore del Santo Niño de Cebu has unanimously voted for Mr. Edmund Hing Liu, Hermano Mayor for Fiesta Señor 2021. Given this 8th day of January, in the year of the Lord 2021, during the first day of Novena Masses, in honor of Señor Santo Niño de Cebu in the city of Cebu, Philippines. Signed, yours truly. Order of St. Augustine, Basilica Minore del Santo Niño de Cebu, Mater et Caput, existed Omnium Ecclesiarum Insularum Filipinarum since 1565, to whom this presents me come. Whereas in translation of Pigafetta's Chronicle, we read this passage: after the priest and some of the others went ashore to baptize the queen, who came with 40 women, we conducted her to the platform, and she was made to sit down upon a cushion, and the other women near here, until the priest should be ready. She was shown an image of Our Lady, a very beautiful wooden child, Jesus, and a cross. Thereupon, she was overcome with contrition and asked for baptism amidst her tears. She asked to give her the little child Jesus to keep in place for her idols
and she went away. Whereas 44 years later, this beautiful wooden child Jesus was discovered on April 28, 1565, and given to the Augustinian friars as stewards and trustees of the Santo Niño de Cebu. Whereas 400 years later, His Holiness Saint Pope Paul VI, in his bull Ut Clarificator Nomen Domini, issued on April 1, 1965, made the Santo Niño Church and his other bull Cunabula Religionis, issued on February 27, 1965, crowned canonically the miraculous image of Santo Niño. Therefore, to render assistance in maintaining and enhancing the shrine of the Santo Niño and in observing, sanctifying, and celebrating solemnly the feast day of Santo Niño every third Sunday of January, and commemorating the finding of the image every April 28, the Agustinian family of the Basilica Minori del Santo Niño de Cebu has unanimously voted for Mrs. Ann Ku Liu as Hermana Mayor for Fiesta Senior 2021. Given this 8th day of January in the year of the Lord 2021, during the first day of Novena Masses in honor of Senior Santo Niño de Cebu in the city of Cebu, Philippines. Signed, yours truly. The rector of the Basilica will now bless the medallions of the new Hermano and Hermana Mayores and will give these medallions to them after the blessing. Mrs. Elvera Lavandero Durumal and Mr. Alan Maghinay Durumal, the Hermano and Hermana Mayores of the previous year, will now turn over the Baston de Autoridad to Mrs. Ann Ku Liu and Mr. Edmond Hing Liu, the Hermano and Hermana Mayores of this year. This symbolizes the transfer of authority from the former to the latter. At this point, we wish to extend to Mrs. Elvera Lavandero Durumal and Mr. Alan Maghinay Durumal and the members of their family our sincere and prayerful gratitude for their support, generosity, commitment, and dedication in the performance of their responsibilities as Hermano and Hermana Mayores for the year 2020. The Basilica will now give the plaque of appreciation to their family. Basilica Minori del Santo Niño de Cebu, Mater et Caput, existed Omnium Ecclesiarum Insularum Filipinarum, Augustinian friars since 1565, gratefully presents this certificate of appreciation to Mr. Alan M. Doromal for his wholehearted support, active involvement, and invaluable assistance as Hermano Mayor of Fiesta Senior 2020, which made the celebration a success. Given in the city of Cebu, Philippines, this 8th day of January in the year of our Lord 2021. Signed by yours truly.
Basilica Minori del Santo Niño Cebu, Mater et Caput existed omnium ecclesiarum insularum Filipinarum, Augustinian friars since 1565. Gratefully presents this certificate of appreciation to Mrs. Elvira L. Dorumal for her wholehearted support, active involvement, and invaluable assistance as Hermana Mayor of Vista Senior 2020, which made the celebration a success. Given in the city of Cebu, Philippines, this 8th day of January in the year of our Lord 2021. Signed by yours truly. Father Rector will now give the blessing to the newly installed Hermano and Hermana Mayores. Almighty God, shower your blessings to the new Hermano Mayor and Hermana Mayor of the Cofradia del Santo Niño, so that as chief promoters and members, they may be the prime movers for the annual observation, sanctification, and celebration of the solemnity of the Feast of Santo Niño for the year 2021, and for the promotion of devotion to Santo Niño. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Let us welcome with a very warm applause our new Hermana Mayor, Mr. Edmond Hing Liu, and Hermana Mayor, Mrs. Ann Ku Liu, for our Fiesta Senior 2021. Thank you, and please all stand for the prayers of the faithful. Ang atong Ginoong Hesus, puno sa kaayo ug kaluoy, siya motubag sa atong mga pag-ampo sa pamaagi nga makaayo kanato. Busa karon atong ihalad ngadto kang Senior Santo Niño de Cebu ang tanan natong mga pangaliya o petisyon niining nobena misa. Señor Santo Niño, kaloy kami. Nga ang atong katolikong simbahan, dili makalimot sa pagatiman sa mga timawa ug sa mga sinalikway sa atong katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaloy kami. Nga ang mga kadagkuan sa atong gobyerno magpadayon sa paghatag ug mga maayong programa nga mopalambo sa kapiskay sa panglawas sa tao ug mopalambo sa ilang kalihukan sa pagatiman sa atong kalipukan. Magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaloy kami. Nga kita isip usa ka komunidad mutabang sa tumang kadasig ngadto sa mga nanginahanglan sa atong katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaloy kami. Nga ang mga kabus ug mga masakiton makasinati og gugma ug pagatiman gikan sa mga tawo nga malumo ug kasing-kasing. Magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaloy kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, mabayaw na diha sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaloy kami. Atong ihalad sa Ginoo ang tanang intensyon ug pag-ampo sa mga pilgrims ug devotos ni Senior Santo Niño. Magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaloy kami. Magampo kita alang sa kalinaw sa atong nasod ug sa tibuok kalibutan.
Magampo kita sa Ginoo. Magampo kita alang sa dali nga pagtapos sa pandemya nga nagdala sa kagaw nga korona, kaayuhan sa mga nasakit ug proteksyon sa tanang frontliners. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang tanang mihalin na, makasinati og tunhay nga kalipay, uban ni Kristo didto sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Maluluyong Amahan, palawmi ang among kaluoy ug pagsabot sa mga nag-antos ug nanginahanglan. Hinaot nga among sundon ang panag-ingnan ni Kristo nga sa kanunay mipaambit sa iyang kagawasan, kaayo ug kalinaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios sa mga amahan, uban sa masadya nga mga kasing-kasing, ug sa buhi nga pagtuo, nagasaulog kami karong adlaw sa mga misteryo sa pagkabata sa imong anak,
nga nahimong usa kanamo. Himuha nga kining sakripisyo, din kami makahatag kanimo sa angay nga pagsimba. Magpasiguli kanamo nganha kanimo sa hingpit. Kini among gipangayo pinaagi sa ngalan ni Hesus among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa ninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit, pinaagin ni Hesukristo among Ginoo. Kay karon imong gipuno sa kasadya ang among mga kasing-kasing tungod sa among pag-ila diha ni Kristo sa pagpadayag sa imong gugma. Bisan tuod dili makita ang himaya sa iyang pagka-Dios, apan karon nakita siya nga nagpakatawo sama gayud kanamo. Si Kristo mao ang imong anak sa wala pa ang tanang panahon, apan karon nahimugso siya sulod sa panahon sa pag-anhin niya aron pagpabangon ngadto kaniya sa tanan nga napukan. Ingon man sa pag-uli niya sa kahiusa ngadto sa tanang kabuhatan, iyang gipabalik ang mga tawo nga gihinginlan nganha sa imong langit nung gingharian. Og busa duyog sa panon sa mga anghel, kanimo nagadayeg kami nga puno sa kalipay diha sa among pagsangyaw sa pag-ingon. Santos gyud ikaw Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini o panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Anak ka,
aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo. Nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiwas sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang na mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, ug sa tanang mga pari. Dumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himuha kaming anghayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga olay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan ha kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita ngadto sa Amahan ug atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Imo manang hari
Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ipakita ta ang pag-inigsuunay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ng gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili utok ko angay nga matalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo. Amen. Sa pagpangalawat, gihangyo ang anaa sa kadalanan gawas sa basilika nga magpabilin lang sa nahimutangan ug palihog sa pag-isa sa inyong kamot sa gustong mukalawat aron maduulan kamo sa mga lay ministers. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuwa ko nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Sa
Mag-ampo kita. O Diyos sa mga amahan, nining santos nga Eucharistia, imong gitagbaw ang among kagutom, uban sa Santo Niño nga gianak ni Maria nga Berhen. Mangita unta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton, magtubo sa panuigon, kaalam o grasya, ug masayod nga nakapahimuot kami kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Pagampo alang kang Senyor Santo Niño. O Jesus nga matamis uyamot, Diyos o Ginoo nga magbumaon, nga tungod sa imong paghigugma sa mga katawhan, nagpakatao ka o gianak sa usa ka birhen. Nasakit ako kay kining imong paghigugma sa mga tawo, gibaslan nila sa mga sala nga dili maisip. Pasayloa ang akong mga kasaypanan, o kaayo nga walay sama, hayagi o giguna ang akong mga galamhan, aron sa pag-alagad kanimo, o sa paglikay sa mga kayunan sa pagsasala. Hinaut unta nga tinabangan sa imong grasya, matuman ako kining akong saad, aron makaambit diha kanimo sa paghimaya sa langit. Amen. O Jesus, Senyor Santo Niño, nga mahigugmaon o yamon, nagluhod ako sa imong mahal nga tubangan, o nagsimba kanimo, matuod nga Diyos, sa dakong pagpaubos, nagpadayeg nga nagaampo ako kanimo, nga hatagan ako sa imong grasya, ug ang gipangayo ko niining nobena, aron maghilay sa imong kabubuton, ug makaayo sa akong kalag, sa pagdangat sa himaya sa langit. Amen. Unang adlaw, pangamuyo, O Jesus nga mapaumuroy, nga ang katahom mo nakadala sa mga kasing-kasing sa mga tawo, nga nagtanaw kanimo, nagasimba ako kanimo uban sa halangdon nga katilingban sa mga angheles nga sa dakong gugma, nagatanaw sa imong kamahalan, ug nangamuyo ako kanimo, nga ipakita mo kanako ang imong katahom ug himaya, aron mabihag mo akong kasing sa paghigugma kanimo hangtod sa kamatayon, ug giaguma namo unya ang imong kahimayaan sa langit. Amen. Diha sa kalinaw sa atong kasing-kasing, atong pangayoon ni Senyor Santo Niño, ang nga dunggon ang atong mga pag-ampo ug mga petisyon ni ining Eukaristihanong selebrasyon. Mag-ampo kita. Jesus nga matamis uyamot, Senyor Santo Niño, tuburan nga matuod sa paghigugma, nagluhod ako ug nagasimba karon sa imong kamahalan, ug nagaampo kanimo, nga itugot mo ang panagdait o panakiuyon sa mga haring Kristiyanos. Damdagan mo Ginoo sa kahayag sa imong grasya, ang mga irehes o mga sisimatikos, aron makaila o managsimba sila sa imong pagkadiyos. Hinaot paunta nga nagbalik kanimo ang mga makasala nga mahinulsulon. Papahulayon mo ang makalag sa purgatorio sa makasakit nila o hatagan mo kaming tanan sa imong mahal nga grasya sa pag-alagad kanimo dinhi sa yuta ug sa paghimaya kanimo sa langit. Amen. Daygon og sa ulugon ta ang silimbahon nga ngalan ni Jesus. Palihog manglingkod. Sa dili pa ang katapusang panalangin, aduna kitay mga importanteng pahibalo ug mga pasalamat. Una, human sa katapusang panalangin, isip final song, himuon nato ang mubo nga traditional religious sinulog, nga panguluhan kini sa atong mass presider, uban sa atong hermano o hermana mayores ug mga pari. Apilan ta kini isip atong halad sa atong mga pasalamat ug petisyon ngadto sa atong mahal nga Senyor Santo Niño. Gidasig kita nga moapil ilabi na gayud ang anaa sa gawas sa Pilgrim Center. Ikaduha, palihog mintinahon nato ang kalimpyo dinhi sa Pilgrim Center ug sa palibot niini sa tanang panahon. Mintinahon usab nato ang pagpatuman sa health protocols sama sa physical distancing, pagsulob og face mask og face shield og pag-sanitize. Ikatulo,
sa ato unyang pagpanggawas, maghinay-hinay ug magpasensyahay kita. Dili ta magtinukmuray ug kanunay tang magbantay sa atong gilayon sa matag usa alang sa physical distancing dinhi sa sulod ug sa gawas sa Basilica Compound. Ug nining bahina gikan sa kinapungkayang bahin sa kinatibuk-ang Kapariang Agustino dinhi sa Basilica Minore del Santo Niño de Cebu, among timos kinasingkasing ug way kinutubang pasalamat sa tanang nakatampo sa kalampusan sa atong alasay sa buntag nga misa nobina nining unang adlaw sa nobinaryo. Ngadto sa atong mga mass ug pilgrim sponsors, praying communities, liturgical serving ministries, florist of the day, sa tanang volunteers, sa tanang sakop sa Cebu City Police Office, probe team, CCTO, Barangay Santo Niño ug force multipliers, ug sa mga radio partners, ug sa tanang media outlets ug reporters nga mi-broadcast ug mi-cover sa atong opening salvo. Ug kanatong tanan nga deboto ni Senyor Santo Niño nga niya karon, sa kanila ug kanatong tanan masipang pakpak pasalamat. Linain nga pasalamat ngadto sa ilang mainiton nga pagpangama, pagserbisyo ug pagsuporta sa Fiesta Señor sa miaging tuig, ang Fiesta Señor 2020. Hermano Mayor Mr. Alan Durumal ug Hermana Mayor Mrs. Elvera Durumal. Masipang pakpak alang kanila. Pahalipayan ug lain nga pasalamat usab ngadto sa hermano ug hermana mayores karong tuiga sa ilang kinasingkasing nga pagdawat sa mga responsibilidad isip hermano ug hermana mayores sa Fiesta Señor 2021. Sila si Mr. Edmond Hing Liu and Mrs. Ann Ku Liu. Masipang pakpak alang kanila. Palipayan usab nato ang kinatibuk-ang kapariang mikonselebrar nining santos nga misa. Ato silang hatagan sa masipang pakpak pahalipay. Ug ngadto sa atong mass presider ug homilist, siya mao ang rector prior dinhi sa Basilica Minore del Santo Niño de Cebu, si Reverend Father Pacifico Nohara Jr. OSA. Laing masipang pakpak pahalipay. Ug labaw sa tanan sa atong gipasidunggan nining santos nga Eucharistia, ang balang batang Jesus si Senyor Santo Niño, ato siyang daygon sa pinakamasipang pakpak. Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Señor! Laing masipang pakpak ang Senyor Santo Niño. Daghang salamat ug palihog manindog ang tanan alang sa katapusang panalangin. Bendisyon sa kahimanan sa debosyon, mag-ampo kita. Amahan sa langit, nagaday kami kanimo, tungod kay imong gipadala ang imong espiritu, nganhi sa among mga kasing-kasing. Bendisyon ni, kining makahimanan sa debosyon, ug tudloy kami sa paggamit niini, aron makatabang kanamo, alang sa kinasing-kasing, ug maligdo nga pag-ampo. Himuha Ginoo nga magpadayon kami sa pagtubo diha sa pag-ampo, ug nga makapahimuot kami kanimo kanunay dinhi sa ang tanang pagdayeg ug himaya alang kanimo Amahan. Ang tanang pagdayeg ug himaya alang kanimo Amahan. Pinaagin ni Hesukristo among manluluwas diha sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Iduko ang inyong mga ulo ug atong pangayoon ang panalangin sa Dios. Si Senyor Santo Niño, manalipod unta og manalangin sa atong nasod uban sa kaabunda sa iyang grasya. Amen. Magiya unta siya sa atong mga pangulo sa dalan sa kaangayan. Amen. Panalanginan unta niya ang atong simbahan ug ang katuyuan niini. Amen. Dasigon unta niya ang atong mga batan-on ug panalipdan ang atong mga kabataan. Amen. Bugkuson unta kita niya sa usag-usa, inubanan sa iyang gugma. Amen.
ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Lakat kamo nga malinawon ug bansaya ang inyong pagtuo. Hinumdumi nga maayong Kristiyano makahimong maayong lungsuranon. Salamat sa Diyos. Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Kitang tanan. Senyor pagadaygon ka Dios. Senyor! Senyor pasaylua kami. Senyor! Senyor kaluyi kami. Senyor! Senyor panalipdi kami. Senyor! Senyor tabangi kami. Senyor! Senyor liguna kami. Senyor! Senyor batok pandemya kini. Senyor! Senyor sa kaayuhan kini. Senyor! Senyor sa frontliners kini. Senyor! Senyor sa mga doctors kini. Senyor! Senyor sa hospital workers kini. Senyor! Senyor sa mga pulis kini. Senyor! Senyor sa mga sundalo kini. Senyor! Senyor sa public servants kini. Senyor! Senyor sa na-lockdown kini. Senyor! Senyor sa gi-quarantine kini. Senyor sa COVID patients kini. Senyor sa nag-face mask kini. Senyor sa kaayuhan kini. Senyor sa kalig-on kini. Senyor! Senyor, kitang tanan mag-Senyor. Senyor, kitang tanan mag-Senyor. Senyor sa OFW kini. Senyor! Senyor sa nagtrabaho kini. Senyor! Senyor sa pamilya kini. Senyor! Senyor kang mama kini. Senyor! Senyor kang papa kini. Senyor! Senyor sa mga anak kini. Senyor! Senyor, kitang tanan mag-Senyor. Senyor, kitang tanan mag-Senyor. Viva Senyor Santo Niño! Senyor! Viva Senyor! Viva Senyor! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor! Magsinulo ng tanan, magpitsinyo.
magsinulog, kitang tanan magbit senyor. Bit Senyor, oh Bit Senyor, kitang tanan magbit Senyor. Bit Senyor, oh Bit Senyor, kitang tanan magbit Senyor. Bit senyor, agaka kami. Bit Senyor, Senyor, puy-puya kami. Bit Senyor, Senyor, dasiga kami. Bit Senyor, Senyor, tambali kami. Bit Senyor, Senyor, hampa kami. Bit Senyor, Senyor, panalangini kami. Bit Senyor. Kitang tanan magbit senyor. Bit senyor, oh bit senyor, kitang tanan magbit senyor. Bit senyor sa kagawasan kini. Bit Senyor, Senyor sa kahimayaan kini. Bit Senyor. Kitang tanan magsinulog. Bit Senyor sa kauswagan kini. Bit Senyor, Senyor sa kayusahan kini. Bit Senyor, Senyor sa kalambuan kini. Bit Senyor, Senyor sa kalinaw kini. Bit Senyor, Senyor sa disiplina kini. Bit Senyor, Senyor sa kahusayan kini. Bit Senyor. Bit Senyor, Senyor sa mapabsalon kini. Bit Senyor, Senyor sa kalumo kini. Bit Senyor, Senyor mapuangoron kini. Bit Senyor, Senyor sa kaangayan kini. Bit Senyor, Senyor sa maisugon kini. Bit Senyor. Senyor sa ikasarang kini. Bit Senyor, Senyor sa pagtahod kini. Bit Senyor, Senyor sa katungdanan kini. Bit Senyor, Senyor sa pagkayano kini. Bit Senyor, Senyor sa pagkaabdik kini. Bit Senyor, Senyor sa kaligdong kini. Bit Senyor. Viva Senyor Santo Niño, masipangpakpakang Senyor Santo Niño. Bit Senyor, Bit Senyor! Dagang salamat ug mayong buntag kanatong tanan.